ug karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace. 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 Uy, do. Uy! Do! Kayasa sa Nay. buang. Uy, Kayasa sa kagwang. Uy, sama na, pader. Buwangan mo nagpare, di ka di ay? Tayo sa buang, uy. naa mga dari uy. Mawa ni mo uy. Pala daw ganta ka. Una pag yun. Di mo ka pwede diha para manas minister diha. Una am galing ko diha. Kayasa sa buang, uy. Alam pagbuot Ay, ko. Ang samgoy. uy. Mura mo di tamigoy. Peace. Uy, sama na, pader. Peace. Klarohan na di pader. So, kitang tanan diri sa kalibutan, no? Puro kita makasasala. Ay, sig pangamong di ikaw raman sa antang. Kaya pala daghantak mo gabi eh. Klarohan na di pader. Aya, dyan mo buanga ka, oy. Uy! Bago ni karon. Sama ng pari. Uy. Mauray pare si pamalikas ay. So, Saba di ay pagkakahoy na sa kitang gaha. tanan, no? Di kita patintal sa mga tentasyon, no? Ay, Inaagi mga tentasyon nga moabot sa atua, no? Pagkakahoy na sa Wala gaha. ingon nga di kita patintal kay iya ka na sa dautan, no? Ay, di patintal ba? Yun sama ni mo sister gabi dito sa loyo be. Huy, sama na issue ha. Sama na uy. Ayaw lagi si pahamak lagi, kaya asa sa buang, uy. Awa raw si pamalikas oh. Undang lang pare lagi pare. Naa magadiha, uy, aw. Nagmisa po ko. Tayo, dyan ni mo, uy. Tagay ta human ha, nakadagang matika dito. Tay, kabuang nga ka. Ay, kung magiging narapag kita sugo gabi ibuang nga ka. Tuwag ko katikakit No, so, balik ta, no? So, May klaro. no? Wala gyud tao no nga dili makasasala, no? Tanan jud nga tao makasasala. Basin ikaw ra pa dira. So, dito yung makasasala. Ay, magtuwa na. karon tapos na ang misa. Dadaan ninyo ang kalinaw. Uy, shutdown niya. Mamani mo ba? Marito ako mga chicks. Ron, lima to ka bu. Padidi na sa nimbuang. Uy, sama na. Klaruhan na diya pader. Sama ka pader, Roy. Ikaw ha, di na ka mo ila ha. Narapag ikida sugur ba?